Manyakis kanda ko. Record ba ni Bay? Mura na akong nibawang for sure. Kay gikumot-kumot, gikumot-kumot, sada kong kamot, sada kong kamot. My bad. Mo ni si Julius. Gikan ni siya. Iligan. Unsa na nga Iligan. province Bay? Lanao del Norte. Lanao del Norte. Ani si Kuan. Si Dukduk. Gikan ni siya sa Saan? Duki. unsa na nga province Bay? South Cotabato. South Cotabato. South Cotabato. Yeah. Kini siya. Asawa na siya. Gikan Ano ko siya? sa Cebu. Wala siya si Carlo. Tagailigan Gwapo na po ko siya. Bay. Gwapo na siya. Tawag ka ng ipon. Diba na ibustot? Oh. Ano ba? Ha? Oh, kana. Murag bangkil ba? Ma-post na ako sa YouTube. Mo ni mo skillahan Bay. Oh. Eskwelahan din eh. Murag presuhan sa. Murag presuhan. Kita ka sa eskwelahan sa una. Murag yung isuhan. Bay, wa jud mi kita Bay. Wa jud Dormitory mi. ba? Campus bitaw niya sila. Oo ba? May tawag mo Kwan. Tawag mo Ate Des. Mo na si Wala Paulo na si taga Juan. Cagayan de Oro. Ni Hawa. Wala na si Upaw? Napang mo siya. Kami manawa ko sa kuwan. Ay, nasukot na siya tinuod kanina no. Wala ay. Katong ngayon siya. Hindi mo ang cam. Nag-video ka? Oh. Ganyan ka Tayo, nasukot to siya. Mao ba mura no? Murag nasukot no. Nasukot lagi to Siya, siya. if you want to go out with her. Si Dijan ko nihilom ko mo eh.